Nadugangan og 1 million ang populasyon sa nasod. Sukad January hangtod September 2020, kanusa nakasinati og pag-lockdown ang nasod tungod sa pandemya. Gitug-an sa Executive Director sa Population Commission Undersecretary Juan Antonio Perez III nga gilantawan nila nga di muubo sa 1.4 million ang nadugang sa populasyon sa tibuok tuig 2020. Apan usa sa ilang gitutukan ning tuiga nga State of the World Population Report alang dinhi sa atong nasod ang suliran sa nakadaghan nga adolescent pregnancy kun mga batan-on nga nag-edad og 10 anyos ngadto sa 17 anyos nga nanganak na. Sa 2019 pa lang matag adlaw mutala og 171 ka mga batan-on ang nanganak. Gihulagway kini sa POPCOM nga usa ka national social emergency. Hinungdan nga ilang gilusad ang kampanya nga My Body, My Own kon bodily autonomy, mga programa paghatag og tingog ug pagpahibaw sa ilang katungod sa kababayen-an ug kabataan. Gilusad kini online. Cordillera reports a 46% increase in teen pregnancy, which is Baguio and the provinces around it. Region 3, Central Luzon, is reporting an increase in the first 6 months of 2020.